sang mga katalagman kay katapusan man kining pagpakita sa kakungot sa Dios. Ug nakita ko ang sama sa bildong dagat nga may sagol nga kalayo. Nakita ko usab ang mga tao nga nakabuntog sa mananak og sa iyang larawan og sa numero nga nagsimbolo. Sa iyang ngalan nagbarog sila sa kaplin sa bindong dagat og nagdala mga palpak nga hinatag sa Dios. Nag-awit sila sa awit ni Moses. Ang salogoon sa Dios ug sa awit sa nating karnero. Ginoong Dios nga labing gamhanan ug kakahibulungan sa imong mga buhat. Hari sa tanang kanasuran, matarong ug matuod gayud ang imong mga paagi. Kinsa bay dili mahadlok kanimo Ginoo? Kinsay bay magdumili pagdiyag sa imong pagkagamhanan? Ikaw lamang ang balaan muduon ug musimba kanimo ang tanang kanasuran. Kay nakita sa tanan ang matarong mong mga buhat. Human niini, nakita ko nga abli ang templo dito sa langit o diha niini o migbula sa templo ang ito ka anghel nga dala sa ito ka katalagman. Nagbiste sila kunting nino o gibandahan o bulawan ang ilang bughan. Una, ang isa sa upat